everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Gabiin na lang. O pa siya. Noon naman ka sila. May miyabot. Anel, ikaw na din ang miyabot. Dalia. Anel? Dalia, tabangin ko sa problema. Anel? O sa manita buni mo? Oh. Nakainom ka? Dalia, tabangin ko. Anel! Anel, ay ko kaksa! Anel! Dalia, tabangin ko. Dalia! Anel! Dalia! Pabukan ako sa problema. Tabangin ko. Anel! Ayaw na. Sorry. Sorry. Anel, nibarag ka manggod. Anel, kutawag na lang na kakapi ha. Aram mahuwasan ka. O pagkahuman, kinalansuginan ko ni mo sa nahitabo si mula kao. Lano? Hantod ka ron ingon sa dili pa ko makatuo. Nga may kaluha di ka, Bilili. Gaman ako, Bilyo. Ingon sa di ko magkatuo nga. Nga mo ka na may tabukan ako din sa syudad. Iguro mo na ta kumitambong. Pero, kalit man nung kong naminyo. Kaluoy din mo sa. Mo ding doon lagi kay kausaban sa usa. Hindi naman lang yun unta ko ganahan nga. Mabalik pa din eh. Pero sa pagkibaw na kong mabdos ko. Maong nakunahon ako. Nga ngayon lang ati manon ni Anel ang akong anak. Pero, biliba gina ko ninyong maragkaluha, no? Wa manggi ko magkabantay nga doon na may diferensya. Tungod kay identical twins kami, Bilyo. O, nailad din ninyo si Badang Corazon? Mao ko na ako gipasunan pag-ayo, Bilyo. Ang akong pagsugot sa sugyot ni Anel. Nga amo unang ilaro ng iyang inahan. Pinaagi sa pagbarog isip Lili. Kung nahibaw na kung daan kakaluha mo, may pag... May pag-usa, ha, Bilyo? Wa man, Miss... Dalia. Libog ka bien eh. Murag kuan man. Kiwa mo kisang pitong taka ng ngana. Nga murag... Bagay mo ganyan mo angan nga Lili. Sagpite lang ko sinod ang kungan, Bilyo. Aron malipay ko. Gikan karon. Ako na si Dalia. Arnel, nenay mong kape. Salamat. Unsa may nahitabo sa imong lakaw? Ngano nagasulti ka man nga giguba ni Lili ang tanan? Mo ni tinuod. Gigubaan niya ang tanan. Tungod kay unsa, Arnel? gibali niya ang sitwasyon, Dalia. Ha? Wa ko kasabot. Unsay gibali ba? Siya ang unang nakasulti ni Mama. Bahin sa inyong pagkamanagkaluha. Unsa? Kun mauna, nahibaw na day karon ang imong inahan pa na ako. Dili tanan nga tinuod ang iyang nahibawan. Tungod kay gitupis ni Lili ang inyong koneksyon sa usag-usa. Unsa? Unsa gituis? Miangkon man tuod siya nga doon na siya kaluha pero gibali niya ang tanan. Siya ang mipaila nga Dalia. Oh. Unsay siya ang Dalia? Mao ka na. Ingon ni anak kasalbay sa nagpaila siya nga mao ikaw.
Ang nahitabo nimo, ang iyang gisugilon kang mama. Nga mo'y nahitabo niya. Unsa? O kay ikaw man si Lily, ikaw na usab karon ang asawa atong Jigger. O ikaw ang babaeng bayaran o dili siya. Ingon ni anak kabato o kasing-kasing imong kaluha, Dalia. Baliwaan niyang uban. Basta makuha lang niya ang iyang gusto. Ano na kahimo man siya ni Arnel? Tungod kay gusto siya nga makuha ko niya pagbalik. Desperada na kay siya. Nang sinaray mo nung tami magtinabangay. Pero nga nakahimo man siya sa pagbutang na ako sa piki. Ingon anak kadautan ang imong kaluha. Busa kinahanglan magunahuna na ta unsaon nga masanta siya. Pero Wa na'y pero-pero pa, Dalia. Kinahanglang tun-an mo na nga supakon ang imong kaluha. Arnel, Mao ka na. May uwain na pagkilap. Kinahanglang magbalik unta. O mas maayo gani siguro nga planuhon nato ang tanan. Ang problema na ako karon, mao nga akong inahan. kay nga naman dahil mo inahan. Dalia, ituo siya sa gisulti ni Lily. Nga siya mao ikaw, Dalia. Mao ka na. Iyang gisultihan sa mamang nga ikaw na mao si Lily. Nga akong gipakig-ulian. Ikaw ang dunay puyo-puyo nga mao si Jigger. Wala ka siya sa mga niyang pag-una-una, Arnel. Ingon ni anak kasalbahay si mong kaluha. Hangtod karon. Di pa ko makaduol sa kuinahan. Nasuko ni nako. Nga nakig-uli ko sa tinuod nga Lily. Nga mao na ikaw. Makalabad din sa o. Pahuway nila una. May mo bang hiloto ni mong kung kung di ka ganahan, okay lang. Ayaw na lang. Dali. Oh, ha? Pahilo na dirig maay sa sofa. Ano mahilot ko na uuni mo. Pero imnaw na nang imong kape. Mami, salamat na. May relax ka na. Nakalitan lang ko sa kunahibawaan, Lily. Dalia, Mami. Sangpitan ko sinod na ko nga. Dalia, ako na ang mga igpasaylo sa paggamit ni Arnelimo. Aron ilaharon ko. Okay na, Mami. Ang importante nga nakaringkawas na ko sa pagpakaroon ingnon. Og nga normal lang akong panglihok-lihok. Naiubos na ko ni Arnel, Mami. Ha? Karon unta nga mabdos na ko siyang anak. Ngayon ta nga ako ang iyang ati manon. Og dili katong akong kaluha nga si Lily. Mausa day nakapalibog na ako. Kung nga nung kibalikan pamagdiyan nakasaan niya. Maugid, Mami. Ako man unta nagsakripisyo sa pagbarog isip ang asawa. Aron dili siya katawhan. Pero karon, iya nila kong gipiapiyaan. Unsa gyud kahit tuan niya itong Lily nga nakapabuang niya. Maayo mo dag paluy-luy katong Lily, Mami. Naibaw ko, anak. Tungod kay ako siyang kaluha. Og sugad sa mga bata pa mi. Nga permis siya nga mangilad. Og ako'y magsulbat sa iyang pagpangilad. Pagkangilad ko na batasan na imong kaluha. Pero siya paghihapon ang midaog, Mami. Tuwa mo laban kaniya si Arnel. Kinahanglang mahusay gyud ni. Ha? O say, huna-huna ni magkaroon, Mami. Gusto kong ikaatubang yun ka na si Lily. Unsa? Sige, takilid na Arnel. Kay ako na sa hiluto ng imong buko-buko. Salamat na. Ay, kamanday kayo mo hilot. Ay, kanindot na lang unta kung ingon-inin lang niya akong kinabuhi, no? Ang atong kinabuhi. Naatas bahay, niya, naaka nga, muhilot na ako. Muati man ako nga, imong bana. Pero, kinahala to bangon na to problema ng gimbugna ni Lily. May naunanaan ka bang paagi? Kinahala matawagan ako siya. Mami, kauna. Gay palitan tayo kag puspas. Aron ganahan ka mo kaon. Okay na ko, Dalia. Miluag na akong dugan. Pero kinala mag-amping kagihapon, Mami. Nagkasulti na mig ang doktor.
Ako rin makakontrol sa kong gibati karon. Kinahanglan dili ko magpada kung sa akong gibati. May nanawag. Oh, Dalia, nga numisiga man imong mata na tanaw sa imong cellphone. Tumaga na. Hello? Lili, unsa man imong gibuhat? Dili naman gyud kamo ilang na imong kong kaluha. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!